Kapunon. Salamat sa imong mga pulong, Holy Spirit. Let's preach together, Holy Spirit. Ikaw na mag-giya ka na ako sa tanan akong ipanulti, balang Espiritu Santo. I acknowledge your presence. Kay kung wala ka, Holy Spirit, wala yun ako arang mahimo. Manang tanang dungog himaya, kanungganan, kanimo lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo Jesus. Amen. So, igsono, salamat sa Ginoo nga kitang tanan, wala ta nasubhan sa pulong sa Ginoo. Kay wala nasubhan ang Dios, igsoon nga gipamatak ka. Giayo ka sa imong mga sakit, sa imong mga balatian. Inana, mga igsono, ang gugma sa atong buhi nga Dios. No, kung ikaw karon igsono, gisumbahan na ka sa imong kinabuhi, no? Nawad-an na kag paglaom tungod sa mga problema, tungod sa sala nga imong gihambing, imong wala nimong giyagyag kay nganong nag-guilty ang usa ka tawo mga igsono tungod kay naa siya gitaguan. Muna mga igsono nagresulta sa mga balatian, sa kapobrehon, nagkalapait, disgrasya, bangga, hangtod nga nahamtong nakaabot si kamatayon tungod mga igsono sa mga binuhatan sa tao diri sa kalibutan sa pagpakasala. Nagingon diha ang Isaiah chapter 1:8, nagingon ang Ginoo nga kamo ug maghusay kita bisan unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo bisan pa kinig dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Igsoon kinsa dinha, no? Nga adunay dako nga sala nga di bisan ikaw sa imong kaugalingon dili nimo mapasaylo ang imong kaugalingon tungod sa pagbuhat nimo sa ingon nga sala. Ingon ang pulong sa Ginoo igsoon bisan unsa pa kaitom sa imong mga sala, no? Nagkurap pa ka dinha, nangawat ba ka, nangabit ba ka, unsa na nga sala, nakapatay ba ka, nagdrugs ba ka dinha igsoon. Ingon ang pulong sa Ginoo, duol kaniya, no? Kay siya igsoon mo pasaylo sa tanan nato nga mga kalapasan. Kay Christ is coming very soon, hapit na siya mo balik igsoon. Dili siya gusto nga mobalik siya nga ikaw masakpan ka nga naapa ka dinha sa pagpakasala. Muna nganong kabantay mo igsoon karon ya daghan kay gasangyo sa pulong sa Dios tungod ang pulong sa Ginoo. Kung magbasa ka sa Biblia, ang timailhan nga hapit na mobalik si Ginoong Hesukristo igsoon, daghan siyang mga gipili igsoon nga magsangyo sa pulong sa Dios aron nga ang tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan makahibalo igsoon, no? Aron nga makahinulsol sa mga kalapasan. Bisag unsa pa na imong sala di na igsoon, no? Bisag unsa pa imong mga kalapasan sa unang panahon igsoon, kung muduol ka sa atong buhi nga Dios, pasayloon ka sa atong buhi nga Dios igsoon. No, kay ang tawo igsoon, no, kung imo na siyang kuanon libakon man ka sa tao igsoon, no? Kung diha nimo isugid sa tao igsoon, sa imong barkada, sa imong mga higala, libakon ka na igsoon, no? Ichismis man ka, pero ang Ginoo limpyuhan niya ang tanan nimong manabuhat nga kalapasan kung moduol ka kaniya, no? Ang Dios igsoon wala siya nagkundim, wala kaniya gihusgahan karon nga makasasala ka, no? Wala siya igsoon naghusga nga inana ka, no, makasasala ka, wala gipahibalo ka igsoon para nga makahinulsol ka, no, sa imong mga nabuhat nga mga kalapasan. Wala siya naghusga kanato igsoon. Ang gusto niya nga duol ta niya aron nga mapapason sa Dios ang atong mga kalapasan. Kay mo nang sa Romans chapter 3:23, nakasalang tanan, kitang tanan igsoon, baka sa sala wala exempted nato, no? Walay exempted igsoon sa kalibutan, kitang tanan makasasala, ingon ang pulong sa Ginoo. So ayaw na ihimo nga biktima ang imong kaugalingon din ha, no? Nga sige kaigo sa wali igsuon, kitang tanan makasasala. Masuko lang ang tao kung ignon siya igsuon, kung wala siya plano nga maghinulsol. Apan kung aduna kay plano nga maghinulsol igsuon, malipay ka. Once nga imong isugid ang imong mga kalapasan igsuon, papaso na sa Dios tanan igsuon, ug di na din magsugod nga ikaw igsuon mahayahay ang imong kinabuhi. Kay kining mga sala igsuon muning makababag sa atong panalangin, muning nakababag nganong wala pa ka naayo hangtod karon nagkiang-kiang pa ka,
naghalap-halap pala imong mata, no? Arthritis ka tungod sa pagpakasala sa tao igsuon nga wala siya naghinulsol sa iyang mga kalapas.